Atong ila-ilahon ang duha ka mga Cebuano nga kolektor og RC crawlers pinaagi niining report. Kung tan-aw nimo sa una, mura lang kini og gamay nga sakyanan nga nagdagan sa yuta. Pero para kang David Sueco o Neely Chavez, dili kini ordinaryong dulaan. Kini ang ilang RC crawlers. Bisan pa man sa ilang kakulian sa ilang kinabuhi, sama sa pamilya o uban pa, wala gyapon nila kalimti ang ilang paboritong hobby. Ug kabalo ba kamo, dili kini pagbalik sa pagabata. Kini ang pagdala sa kalipay sa pagabata ngadto sa pagkahamtong. Honestly, ever since katong bata pa jud ko kay anything with wheels, malingaw ko. It started at an early age, Manggod. My family loves cars. So, ang ending, mom, especially my dad, he loves going off-roads. So, ang ending, from an early childhood, I started the hobby na off-roading and then motocross. And then, it continued pag high school na mo na I got into drifting sa RC. Ang RC crawler, usa ka hobby diin ang gagmay nga mga sakinan, muagi sa bato, lapok, o lisod nga terrain, sama sa tinuod nga off-road adventure. Di siya pareha sa imong mapalit sa malls ba na if maguba, kaya ang kwarta, dili ma-repair. Kani siya ma-tune, ma-set up, ma-repair di siya. Tanang RC, ma'am, pwede yun siya ilabang with the proper waterproofing. Kinahanglan lang nato siya i-prepare. Pero kung maingon ka na ko, ma'am, na pwede ba nimo itabok og lapok? Itabok ba nimo ron og gamay lang na tubig? Same thing na siya, ma'am, sa tinuod na to na auto. Apan labaw pa sa kompetisyon o kalingawan, adunay mas lawom nga rason nganong daghan ang nahigugma niini. Discipline, patience, understanding, of humility. I just really like the relationship you build ba with it gani. Lahi bitag background. O gani, aduna sila grupo ang gitawag og Southside Cebu RC nga gawa sa ilang pagduwa og pagpakigkompetensya, nagpahigayon usab sila og mga outreach programs sama sa feeding program. Sama kang David ug Nel, nagpamatuod nga ang pagkahamtong dili pasabot nga biyaan nato ang mga butang nga nakapalipay kanato kaniadto. Kay usahay ang sikreto sa malipayong kinabuhi mao ang pagpabilig buhi sa bata nga naa sa sulod kanato. Kay sa katapusan, dili gyud sukdon sa edad ang pagdula kun dili sa kalipay nga imong madala ug mahatag sa uban. Para bitaw na ko no kay ang hobby kay wala siya age required. Pero kung maingon, ma'am, sa kadaghan na mong hobbies, ma'am, no? Pareha ra man gyud tanan, ma'am, kasi pag unsay mo sudlan, no matter the age, no matter the gender, pareha ra gyud tanan. So if there's one thing, just like in life, enjoy the game. Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak.